So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. So karon dito nakabalik og vlog din dapitan na kay tungod sa karon na ta murag naka-time kay murag nahuman na jud among defense, murag dili na kay tag busy like mo proceed na jud mi sa among documentary yot, pero ang problema karon is wala pa jud mi isa ka respondent. So kulang jud mi isa ka respondents which is kinahanglan na maka-interview og psychologist. Karon nga video is wala lang video lang ta no. Trip lang gud nako yet. So karon is wala na kawala sa akong content yet. Basta na lang tayong ma-content, na lang tayong ma-upload sa tuwang YouTube is okay na para dili pud mauga tong YouTube youths nga wala update. So last day na ko nga video is kadtong parody na mo sa Goblin, which is part to siya sa amo ang infomercial. Kato siya is kuan lang to siya murag cut lang to siya kanaging like ang kuan pag ato ang isa ang part manggod ato is nakabutang siya sa infomercial which is cut na siya dito. So mo to ako lang pud siyang gi-upload, gi-edit na ko siya og outro, then ako siyang gisumpayan og mga katong laing shots which is para napoy karaganing extra ang mahimong video kay upload na to youths no nga putol gihapon. So mo to ako lang siyang gi-edit og outro, then akong gi-upload sa akong YouTube youths para naputi ma-upload youths no. So kato siya is part na to siya sa among infomercial sa municipality sa Kapalong, but it's so sad to hear na amo ang entry is wala siya na appeal sa top 7 which is dili siya ma-upload sa mismong page sa Kapalong Info Hub. So okay lang at least na ay makakwarta pud tagamay na consolation nga kuan 5,000. So okay na tingali na makabawi naman tingali sa atong kahago youths. Bahala gamay lang at least na-fulfill na mo to amo ang gusto nga himuon sa among video miskan wala man kasulod, but you know happy gihapon kay nabuhat na mo to amo ang gusto youths na-achieve na mo tong K-drama na mo youths no. So karon nga video as ako ading ipakita sa inyo ha ang akong lang ginabuhat diri sa balay ka ako lang pud isa diri ayots sila mama papa ug ako ang igsuon ako maguwang. So ning lakaw sila murag ang tuwa sa basakan kay magpaabuno daw sila sa amo ang humayan. So si ate pod is wala na siya diri ayots kay tuwa na siya sa Davao kay trabaho. So karon akong ipakita sa inyo ha kung sa akong ginabuhat diri so simple lang kaayo manghinlo ta ato aning pagahipuson ning mga nagkalat diri nga mga butang nga asa na ni siya gipamutang youths no. Kinahanglan jud nato ni siya punpunon ato ni siyang kun ay kinahanglan ilabay nato ni siya basta duan nato ni siya youths ang balay kay porti yung gawa kay murag gahapon kay murag si mama man nato atoy nagkuan diri naglimpyo niya dili ba ni nakuot-kuoto ng ilalim sa mga divider nang ako karon ang mukuot ana youths atong walwagon para makuha ng mga hugaw, mga abog nga namilit ug nindasok sa ilawom sa mga amo ang cabinet or sa among aparador. So before mag-start ang video na to, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell mga youths para ma-update mo sa mga latest content nga akong i-upload diri alamang sa akong YouTube channel. So without further ado, let's get started. So before ko manghinlo, ang ako sang una nga ginabuhat is magpa-music jud ko yots para before ko magkuan is naging murag stretching nga mahitabo yot. Ato nang pandaron ng speaker sa ubos pero dili nato ipaday ng music yots ha. Atong putol-putolon kay basig maka-copyright ta yots kay kabalo ta istrikto kay YouTube yots. Itong pinto ning kuan naka-charge ako nga cellphone diri. Actually kini siya nga cellphone is kang ate ni siya. Lagot kaayo magpitik-pitik siya yots, magpitik-pitik, mag-glitch siya. Lagot kaayo kay ang image well nagatanaw ka sa vlog ni Alex Gonzaga mahiwi na ni Alex Gonzaga yots. So antos lang jud taan kay akong cellphone pud nga kining isa murag wa na jud siya pulos yots kay ang iyang quadri ang kining iyang kuan ba pa siyang power button kay lisod ka siya tuplo ko yots. Lisod nga kay siya paandaron kay gahi na jud kay si yots. Murag lubong na siya sa ilalom yots. So antos na sa jud taan pero ako ang SIM cards is na siya diri sa cellphone nga isa. So karon ato siyang isaksak niya to ang cord diri then after magpa-music ta. So ato sang paandaron. Actually is mao ni siya mong speaker nara sa ubos diri sa akong gitungtungan sa akong camera kana siya. Karaoke na siya yots, dugay na kay na pinana na siya ka years yots. Gamay pa kuan na jud ning speakera ni. Naguba lang na siya kaisa lang napaayo din antud karon wa pa man naguba wa pa man ni surrender. Amo ang CD nga kining halos naa diri sa amo ang balayots is mga karauton kay siya yots. Naguba na gyud siya yots. Like kining CD, kining setup na mo diri nga kini wala ni pulos yots, wala nagkuha na po siya, nag-ground na po siya wait sa ato sa palungon kadali. Napod mi kuan diri VHS kato ganing
tuyok-tuyok ko ng bulpin yuts sa una. Ay, dili man din na siya kung ano kataman ito isa. Kuan man ito karang, di man ito kuan marag tape. Something marag tape. Sa katugan nga ugmay, napod ni ato, pero dili ito siya namang isaksak. Dahil na kami mga karaotong nga butang diri yuts. Din diri pud sa ubos, dili sa ilalom is kini dapit diri sa mga tidiber gagmatoy is dapod may kuan diri ayots VCD sa una gikan pa siya sa amo ang kuan sa una sa amo ang video kihan kay amo ba yung video kay sa una kay dili ba gamit og Megavision kay kanang Megavision sa una is bag-o na maata na nauso na mo grade 4 ko Megavision mo tong nagpa-upgrade mi yots para masudlan og mga bagong kanta. Then until now ang pinakabagong kanta na amo ang video kihan yots gawa na siya update yots nobody pa yots muna pinaka uso pang kanta sa video kihan yots ganahan ka 2009 na yots pila na ka years yots 11 years na tama ba 11 years or 22 years ay 22 years 12 years wala siya update yots late na kay na ang video kihan yots mo nang usahay ganin mo kanta diri sa video kihan mangita jud bagong kanta yots pero among ika-offer yots mo na 2009 na tama ng mga kanta yots pero isa pud sa mga rason yots nga dili na siya pwede ma-upgrade kay na full na ang gihang mura ganing memory kay nagbuy na memory ka naging sa kuan pa kung sa computer o hard drive. Yung hard drive is napuno na yots so hindi na siya pwede kinahanglan siya ilisdan og bag-o itong iyang hard drive ilisan siya bag-o din ikuan siya duhagan siya mga baong kanta yots para mas updated. So diri pud sa ubos namo is na siya so kini ba nga mga CD napud mi diri ay VHS man akong ingon VHS pero kini kini may ani nga mga tape ba. Ganahan ba ako ni yots kay nindot tig mga kanta tawa mga kanta yots pang kuan ka yots mga Paint My Love, Macarena, You Must Love Me by Madonna, Nothing Can Stop Us Now, Rick Price, I Will Be Here, Seven Curts. Basta ka mga inganag mga kanta yots mga nindot kay yots. Then iyang background ani yots sa una yots nakinumdum jud ko Titanic yots like kana ganing oh my god kagwapo ni Jack. Uy kana makaingon ka perfect sa nang ni sa tawag ni Leonardo DiCaprio. Like, anak dyan youths. Mga nindot yung mga kanta youths. Mga Imelda Papin youths. Mga ani dyan youths. Diba? So, kaso lang is, kung dyan siya, naguba na dyan siya youths. Pero, ang anak daw si mama, ang naguba na daw is katumurag garter niya sa ilalom youths nga mutuyok sa mismong tape sa VHS tape. Kinahanglan to siya ipaayo, kinahanglan to siya i-adjust. So, murag maura man. So, karon niya itong ipadayon ang itong pagpanghinlo sa first at sa jud siyang paandar niya itong speaker aron maka-stretch tayo. Like, para ma-happy po tayo. Like, anak lang. Hayag kayo din dapitan no? Paandar itong speaker. So, atong i-play ang kanta ni kasaman. Ay, katong sa Little Mix nga kuan, Heartbreak Song? Heartbreak Anniversary. Wait sa ato sa open ng wifi. Heartbreak with sa Adobe. Biskot nakalimot ko. Heartbreak Anthem. So ato siyang i-play din. Sayo tayots. Ganahan ko ano ilang kanta Galantis featuring Little Mix featuring David Guetta. Like anak judyots. Tulo jud sila kabuk. Wait sa manghinaya kan gusto jud ko na mula gubugan ni judyots. Kaya mula gubugan ang dugan kay sa ang kasilinganan. Like anak jud akong gusto. Anak dyan. Hello, it's me, Rex, and I don't hold no grudges. Promise this in a test. We okay? Gusto ko mag-drag queen youths. Maybe we'll fix this, or maybe we won't. Sometimes the heart can sink like a stone. Until we find home, this ain't a heartbreak anthem. I don't wanna be hollow. She's in my dreams, shallow. Okay, well, ato mic mas matagak. Okay, time to dwell on it. This ain't a heartbreak anthem. This ain't a heartbreak, this ain't a heartbreak anthem, this is heartbreak. Kurang tama yun, makapiright na. One little boost to the surface later.
So karon is magkuha na og trapo sa likod kay para natay ka bagnos ani atong salog diri nga nang gitata na sa mga buling, nang gitata sa mga abog. So pantanggal na to na siya yots. So kinahanglan jud tag trapo, basaon na to, butang na to downy para mahumot pud atong salog yots nga dili ta manibahong baklag diri. So karon is magto sa likod. So magkuha tag trapo diri dapita. So mura ning trapo nga nabilin diri ayots mga dagko ka ayots, ni pwede ibagnos sa kuan yots. Dako ra kaayo ni yots. Sa gawas mong di ba? Wag kini nang tingali oh. Di mo ganahan ani ba kay dili mo pilit ang hugaw. So maglagot ko ani yots kay dili mo pilit ang hugaw ani yots. Kagit ba natug naong diri. So among iring, muni among iring nga pagting niwa nga. Kusog kay mga ayo yots, ruwa jud tambok-tambok. So ato siyang i-wait sa daw bin sa mani oy. Plaster. Tagak ng kamera patay jud ani. So ato sa siyang pil-on. Nagkisa man ni. Ato sa siyang pil-on. Kaya para matrapo na siya tarong ni tao yots. Maulok mag-vlog-vlog yots kung ni tao. Yung siyang pil-on. So napilo na nato siya yots. So atong buhaton ani next is ato siyang bason og tubig. Ito siyang lukupon og basa og tubig. Like ani siya. So basa na siya. So atong next is kita jud ni balay na mo eh. So atong next is ato siyang kuha nag-downy. So wait sa magkuha sa downy yots kay walay downy diri yots. So since over there downy ata dito safe. Surf nga Fabcon. Atong gunting sa kung dako ara pag bangag ani ha. Kalas kaayo ni. Nindot sa So, human na nato butang ato ang trapo og Fabcon. Kadulit ba sa tungnaw? Fabcon, so karon ato siyang magkuha ta og kuan. Magsugod ta sa ato ang plano. Magpanghinlo. Magsugod ta sa kwarto ni mama kay dito ko manukad. Di ay no, ganahan ko ani akong mic ba? Kini akong ginagamit karon kay legit jud siya yots nga 7 hours jud siya yot no. Kay dugay na kay ni yot. Kat pa ni adlaw nag-shoot mi sa amo ang kuan pero hangtod karon 3 bars pa siya yots. Ay 2 bars na day. So kinahan siya i-charge. Pero 7 hours jud siya yot. Halos whole day na mo nagamit tong kuan mo dili maggani ni siya 7 hours gani maglapas bi siya ana yots. Lo kung diri ta magkuan, dito magsugod og hinlo kini sa iyang kwarto. So sugdan na to. So karon is naka-decide ko nga dili na day ko mag-video sa while nagahinlo ko kay gabi kayo ka time consuming. Sa diri ko mag-start yots diri sa kwarto ni mama, then next ko dito sa amo ang kwarto nila ate. So ana lang yots. Hinlo na to ni yots. Update lang ko sa inyo if na ako magkalisod ko. Ana ha. Yots kapoy na yots. Habugtuon ako ang short. 1 hour later. So what's up guys, nagbalik ka pito no, nahuman na jud pang panghinlo, then murag makita ta sa tong silog nga hinlo na gid siya. So ana lang gid siya. So kung makita ninyo kini gani murag mga ingon ani, like kini mga ani is dili na ako na sa yots, dili na gyud siya makuha mas kung sa pagbagnod og trapo ana yots kay tungod kay mo sa Julin pa siya pakay na siya yots. Daghang kay mga pakay niya mo ang salog mo nang kung ang mga hugaw kay kana ganing lisod niya jud kay siya kwaon yots kay mo. Kuha siya dito sa ilalom yots ba sa kana gay murag mga pakay kahangak. So, murag dala na po ng exercise yots karong adlaw karong pagsingot yots. So after ani is maligo na ko yots. So ana lang siya yots. So diri sa kwarto ni ate is wala na ko siya gihinluan yots kay tungod maglisod jud ko yots dili ko kabalo unsaon siya pag hinlo diri yots. Pero actually kuan man siya hinlo man noon siya, wala man siya kanang abog-abog na ma-feel na ako sa akong mga tiil. Pero actually gusto na ko siya hinluan pero maglisod jud ko yots kay tungod elevated ang salog diri dapita yots. Dili ko kabalo kung saon ako siya pagsaka sa kini mga abog-abog nga akong masilhig yots kay tungod wala pod mi daspan yots kay ang daspan namo it's ginagamit siya sa para pagpamupho og ganing hugaw sa amo ang baboy or ato maingon nga tae yots. Natin yung hugaw yots no. So tae yots ito na siya ginagamit sa para sa among baboy. Lain po kay ato pong gamiton dito sa balay yots nyo manimaw tatin baklag yots. Kana lang yots at least naatay na buhat karon naatay na murag na accomplish nga buluhat tungan karong adlaw. Og unta na-enjoy ninyo ato ang video karong adlaw. Og salamat sa pagtan-aw kay tungod gigang jud ko yots, gusto na ko maligo gabi singot yots. So ako lang gitanggal ganin ako ang mic kay tungod namilit-pilit na siya sa kuang dughan yots kini ang balahibo yots. So akala lang yots unta na-enjoy ninyo atong video. Don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell mga yots para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri sa akong YouTube channel. So without further ado naunsa daw ko mag-start. So that tama yots, bye bye kapoy na ko, bye bye.